Naay mga tao nga ganahan moadtog simbahan mga lagad sa Ginoo pag naay panghatag sa ila, pag naay snacks, pag naay pan, naay juice, naay mga bugas, aw lami kay moadtog simbahan. Pero ganig wala sila magkuha sa simbahan, na di na sila moadto sa simbahan. Maluyahan na mag-apil og choir, maluyahan nag-apil og Bible study. Ay, so na bininyo. Padayon pagpangalagad bisag walay gihatag sa inyo nganuman. Naamoy reward nga maangkon sa malabot nga panahon pag mamakugihon mo pangalagad sa Ginoo dili mo hunong. Ingon pagana sa Galacia 6:9. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Dili kita magtinapulan sa pagpangalagad. Kugig yun, mainiton yun. Pag choir, kanta sa choir. Pag Bible study, appeal sa Bible study. Wala may snack o na may snack. Kugig yun, init yun. Ano? Kay naate reward nga maangkon sa pag-abot sa sakto nga panahon. Gusto ba ka ganti sa Ginoo? Aw, ayaw pag tinapulan. Iyo ang uban nga tuwara sa balay, nagsigira dito higda-higda, nagsigira panglaba, nagsigira di adto og lantaw sa salida, Facebook, wala nang alagad sa Ginoo, ikaw pangalagad gyud. Hapit na bay mabalik ang Ginoo, ayaw pag tinapulan. Mubalik ng Ginoo o magdala sa daghang ganti niya para sa mga tawo nga nagkugi og pangalagad kaniya. Then verse 10, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Uy, ingon padre, busa kun natay kahigayunan sa pagbuhat og maayo, buhaton ta rin ang butang nga maayo sa mga tawo, sa mga silingan, sa kauban sa church. Buhatan tag maayo, tabangan ta sila ug ilabi na gayud niadtong isig ka magtotoo. No nami mga tawo nga dili tumutuo sa Ginoo, di ba? Tabangan pud na nimo kung magkalisod sila. Pero samot na gyud kung isig ka magtotoo. Nganuman, kay kanang isig ka magtotoo, apil man na sa lawas ni Kristo Jesus. Katong dili tumutuo, wala man toy labot sa lawas ni Kristo Jesus. So ang priority nimo katong labot sa lawas ni Kristo Jesus, katong isig ka magtotoo. Panalitan, nagkalisod ang duha ka silingan. Ang isa tumutuo, ang isa dili tumutuo, daot niya si Kristo. Ang tabangan nimo unang-una katong isig ka magtotoo. Then kung naay gamay nga nabilin, ayha padayon atong dili tumutuo sa Ginoo. Mao nag-ingon sa pulong sa Ginoo. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Ang tabangan tanan nga mga tawo, pero labi na ipabor, labi na gayud ang isig ka magtotoo. Mao na ingon sa pulong sa Ginoo. Pastor, kano sa man ta magbuhat og butang nga maayo sa atong isig ka tawo? Gingon diri, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo. Kung naa kitay kahigayunan, magbuhat tag maayo nga butang ngadto sa atong isig ka tawo. Ingon pa ni John MacArthur, ang pulong daw di ani nga samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo. Kung sabton daw kuno nimo kini, mura bitaw kuno ka og ikaw ang magbuhat og opportunity para makatabang ka sa uban. Dili kay magpaabot ka sa opportunity, kundi ikaw ang magbuhat og opportunity. Pagkugi, ayaw pag tinapulan, ayaw kaluya. Dili ka magmahay na kay ganti nga mapaabot gikan sa Ginoo. Ayaw basihi ang mga snacks, mga pagkaon, mga hinabang sa kainiton sa pagpangalagad mo. Dapat nagabase imong kainiton sa gugma mo sa Ginoo. Naagid na reward mga igsoon. Unang Korinto 15:58. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Kugi, tindog, alagad nga meton, kay nasayod kita nga atong pag-alagad sa Ginoo dili gid makawang. Ano man, mobalik si Kristo ug mga banhaw kitang nagtukang Kristo. Magtagbo kay tadto sa langit. Ingtingog sa trompeta sa makakilit sa pagpilok sa mata. Mga balhin ang mga tao ngadto sa perfect body gikan sa corruptible body ngadto sa incorruptible body. Patingugon ang trompeta ug pagdasak gawon kita padulong sa langit ug motagbo kita sa Ginoo ug tagaan dayon ta og mga rewards. Mabanhaw mga patay nga tumutuo ni Kristo, pagdasak gawon kita sa langit ug tagaan tag rewards sa Ginoo. Busa dili kawang ang atong pag-alagad nga kugihon ngadto sa Ginoo karong panahon na. So, mga young people, mga adults,
Panahon sa permitting, apil kita permitting. Panahon sa pagsimba, apil kita pagsimba. Panahon sa pagpanghatag sa mga silingan, manghatag kita sa mga silingan. Panahon sa choir, kanta kita sa choir. Kung gigyon, kay na kita ganti mapaabot gikan sa Ginoo.